Amahan namo nga balaan og Dios namong gamhanan. Niining takna alas 7. Kami nakigduyog sa among mga kaigsuonan sa tibuok naong sayuta niining 777 International Prayer Initiative. Nahibalo kami nga ang imong mga manulunda nga among gisgutan niining milabayng pipila ka gutlo karon nagapatalinghog sa among mga pangaliya. Kay nahibalo kami nga ikaw nga among Dios mas dako og interes sa pagtabang sa matag usa ka namo kaysa among handom nga unta kami imong matabangan. Salamat sa maayong adlaw igpapahulay. Salamat sa lain na sab nga bagong kinabuhi imong gihatag kanamo. Karon among ginatugyan og balik ang among kaugalingon kanimo. Palihog ubani kami ug lipaya kami niining adlaw igpapahulay. Sa pinasahi akong gidala diha kanimo ang imong mga anak nga nanginahanglan sa imong langitnon nga pag-amuma ug pagtagad. Ilabi na gyud ang among kaugalingong amahan. Nahibaw ka sa nahitabo kaniyas kagabi apan among gisangpit ikaw nga interbinahan nimo ang iyang kahimtang. Mabalik ang iyang normal nga pagpaminaw sa iyang panlawas tungod kay imo siyang hikapon ug ang mga manulunda magabantay kaniya. Giampo namo ang uban nga masakiton sab, asa man sila, unsa man ang ilang sirkumstansya. Dungga ang pangaliya sa mga tao nga nahigugma kanila nga nagaampo sab alang kanila. Gidala namo diha kanimo karon ang imong mga anak, ilabi na ang mga mensahero, ang imong mga pastor ug mga magsusulti nga motipik-tipik sa tinapay sa kinabuhi sa mga serbisyo sa pagsimba. Nga ang mga wali unta niining adlaw ipapahulay magadala sa katawhan nga magpatalinghog labing suod kanimo ug may lulan alang sa ilang isig katawo. Kidala namo diha kanimo ang mga biktima sa lain-lain nga mga panghitabo. Sunog, katalagman nga kinaiyanhon, ayaw sila pasagdi. Pasabta sila nga bisan sa panahon sa kalisod. Ikaw nga among Dios, andam sa pagpatalinghog kanila sa pagtagad sa ilang masuliran. Salamat sa imong pagpanalangin sa tanang katawhan sa tibuok naong sayuta. Ilabi na ang among panginahanglag kalinaw ug paglaom diha kanimo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. What I once was, if you could go with me back to where I started from, then I know you'd see a miracle of love that took me in its sweet embrace and made me what I am today. Is because we are all sinners, just saved by grace. I'm just a sinner saved by grace. When I stood condemned to death, He took my place. Now I live and breathe in freedom with His breath of life I take, love and forgiven, back with the living. I'm just a sinner saved by grace.
could I boast of anything I've ever seen I've done? How could I dare to claim as mine the victories God had won? Where would I be had God not brought me safely to this place? I'm here to say I'm nothing but a sinner saved by grace. I'm just a sinner saved by grace. When I stood condemned to death, He took my place.